Okay, mayong budto no usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong budto Philippines, mayong budto world, mayong budto universe. Ada na punta mga higala, dili nga tong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mahigala. Miyerkules, no? Pizza science na kini makigala sa bulan sa Marso tuig 2024. Nakala, no? May mundo na kanatong tanan mahigala, no? Ato dahil nga tibayaon usab may mundo ang atong talahorong obispo mahigala, no? Si Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apon nga mga kaparian nga tanan, Lukop Kamisanan ng Mindanao. Kumusta na mga padre? Ang ato po nga timbayaon, mahigala og may munto, ang ato ang mga kaigsuunan nga mga kamadrihan, no? Kamong nangalagad mahigala, no? Mga kamadrihan ato. Kumusta na mga sisters, no? Mga mothers, kumusta na? Nang hinaot kita mga naa silang tanan sa kapiskoy sa panglawas ang ato mga kaigsuunan nga mga kamadrihan. Binoari kita manghigala sa atong CBCP News, Balitang Simbahan, ining kabudtuhon. Mga matod pa ni Bishop Archbishop Charles Brown, matod pa niya, no? John Brown, forgiveness is the path to new life. Ang pasaylo mao ang dalan paingon sa kinabuhi. No, mao kini ang gitudlo usab ni Archbishop John Brown atol sa pagsaulog niya sa misa sa ika-750 katuig nga kasumaran sa kamatayon ni Saint Thomas Aquinas didto sa University of Santo Tomas. Balita mga higala gikan sa Vatican, disarmament, moral obligation. Mao kinang gitudlo sa talahorong Santo Papa matud pa niya ang dili pagbaton og mga armas nga nuklear usa kini ka obligasyon, no, matud pa niya. Mga tud ba pagsalikway sa pagbaton og mga armas nga nuklear mauusa ka paagi, mauusa ka obligasyon sa mga gamhanan nga mga nasod. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ining kamuntuhon ug ari kita manghigala sa ato nga Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon March 6 mao si Saint Mary Ann of Jesus. No, Saint Mary Ann of Jesus. Okay, natawo kini si Mary Ann of Jesus of Paredes, no? Natawo kini si Saint Mary, Santa Mary Ann niadtong tuig 1614 dito sa Quito, Escobar. Unya nagpamembro kini sa Secular Franciscan, established kanang School for Africans and Indigenous Americans. Unya died while doing his apostolate, canonized by Pope John II niadtong 1950. No, so karong adlaw ang higala hinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Mary Ann of Jesus of Paredes. Okay. Nahala, no? Padayon ta manghigala sa atua nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Bino ari kita manghigala sa atong ginagmay nga jolo joke. Jolo joke kung ito manghigala, no? Usa ka hold upper ang nang hold up, ingon na dayon siya. Ayaw mo glihok ha? Kay hold up ni. Ikaw. Ako sir, ikaw, ayaw glihok ha?
Di na ko mulihok, sir. O, sige, ipagawas ang tanan ninyong mga kwarta. Ipagawas ang inyong tanang mga kwarta. Sir, man, sa ano mo pagpagawas, sir, ug di man mo palihokon. Sige, lihok o gamay. Lihok gamay ra, ha? Gamay ra. O, sige, sir. Joke ba yun, sir? Joke nito ito, may lain. Okay, padayon. Padayon ta mga higala sa atua nga mga buhatono ni ining kamuntuhon. Abay no ari na ta mga higala sa atua nga katikism. Unang pangutana. Unang pangutana. Mga higala, ha? Yara. Why do Catholics baptize babies? Kung ano man nga kita mga Katoliko bata pagani ato naman nga gibunyagan. Ang uban nga mga relihiyon padakon no sa nila para ba nila bunyagan. Number one reason is in order to erase the original sin in the part of the baby. Kaya ang kinito manggod kita nga nakapanunod gud kita sa kinang sala sa atong mga ginikanan, no? Kaya atong basahon sa Salmo 51 versikulo 5. Surely I was sinful at birth, sinful from the time when my mother conceived me. Sa ato pa giangkon diri sa Salmo kapitulo 51 versikulo 5 nga sa mismo sa sabakan sa atong mga ginikanan may sala na tangdaan. Muna nga in order nga ma-erase ang sala nga panulundon nga niya kanato gamay pagani ato na nga gibunyagan ang bata, no? Sa Acts 22 chapter 16, and now what are you working for? Get up, be baptized and wash your sins away, calling on his name. Sa ato pa klaro day kay mahigala nga pinaagi sa bunyag mahinluan kita sa atong mga sala, no? Repent and be baptized, no? Sa ato pa pahinulsulon kita aron ayo kita sa atong mga sala. For the promise is for God and to your children and to all that are for all, everyone whom the Lord God calls to him. Sa sulat ni San Pedro, Kapitulo 3, versikulo 21, baptizing not as renewal from the body, but as an appeal to God for a clearer conscience through the resurrection of Christ. No? Sa ito paklaro kay may galaha nga ang ato ang bunyag gihimo ilabi na gayud alang sa mga kabataan aron nga mahinluan kita sa atong mga sala tungod kay matud palagi sa gamay patang bisan sa gamay patang bata nakapanunod naman kita sa sala nga panulundon tungod kay sa Salmo 51 versikulo 5 giangkon gyud kana, no? I was sinful at birth, sinful from the time when my mother conceived me. Alaing pangutana ta mahigala, no? Why do Catholics celebrate Holy Week? Ayan, no? Gino na pangutanahan mahigala. In order to commemorate the passion of Christ who died in reparation for the sins of mankind and rose again in order to give new life to those who believe. Ato pa ang ato na Ginoong Jesucristo atong gisaulog ang santos nga kining Semana Santa aron atong hinumduman ang pagpasakit ni Kristo nga nagpakamatay alang kanato alang sa kapasayloan sa atong mga sala ug nabanhaw siya aron katong mga nituo maluwas. No, sa ato pa dili day ingon niya automatic. Sa ato pa bisan kung si Kristo pakamatay atang kanato apan kung wala kita mutuo dili gyapon ta maapil, no? Sa Deuteronomy kapitulo 8 versikulo 2, hinumdumi nagigiyahan kamo sa Dios, nagigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok inyong panaw
sulod sa 40 ka tuig dito sa Kamingawan. Kasto pa, kini daing pagpasakit mahigala, aduna gyud kini kalambigitan sa mga panghitabo sa nangagi, no? Kaya mga Israelita nagkuan man sila, nagpanaw paingon sa yutang sinaan 40 ka tuig. Kita pod magpanaw pud ta paingon sa atong kaluwasan sulod pod sa 40 ka adlaw. No? Dili makalimtan ang kaayo sa Ginoo ngadto kanila. Laing pangutana mahigala. Laing pangutana. Why do Catholics celebrate Easter on different dates? Nung ano man nga ang ato ang pagsaulog sa Domingo sa pagkabanhaw kausob-usob man. Bueno, sa Marcos Kapitulo 10, versikulo 52, God, go, said Jesus, your faith has healed you. Immediately, he received and followed Jesus along the road. Abi no pangutana, ngano maning kausob-usob maning atoa nga kuan? Tungod lagi kay ang atoa gud nga ang Biyernes Santo, no? Sa tuwang mahigala ha, why do Catholics celebrate Easter on different dates? No, kay natural kay ang Biyernes Santo pod giusob-usob man pud nato. Di usob-usob man pud nato ang Biyernes Santo. Sa to pa automatic ang kining Domingo de Gloria mag-usob-usob pod. Nga na kay usob-usob man kada tuig ang kining Biyernes Santo. So natural mag-usob-usob po kay mag-usob-usob man po ang Semana Santa kada tuig. So nga mag-usob-usob po ang Domingo de Gloria. No? Okay, ari kita sa laing pangutana. Last na ni pangutana mahigala. Why do Catholics eat fish on Good Friday? Ano man gyud nga kanang mangaon dili man ta mangaon og kuan kanang karne panahon sa kuan Semana Santa, ano, Good Friday. Usahay isda ra gyud, no? Kikinigong kuan kining isda mahigala wala man nato ni considered as karne. No, wala man nato ni gikonsidera as karne. So muna nga usually pero ang uban dili man isda gikaon kuan man kining vegetables usahay mga salagon ingod na. Dili gyud necessarily nga isda gyud pero pwede kang mukaon og isda sa kining nga bisan kung mataw nga itong karne gihapon na siya. Pero dili man na karne. Ang karne kana yung sa mga hayop ba. Okay, why do Catholics celebrate Easter Vigil? No? It reminds us of what God has been doing until today that He is renewing everything in the world. Sa ito pa, kining Easter Vigil, pahinumdum kini kanato nga ang atong Ginoo, ng atong Ginoo kanunay nga nagbag-o, kanunay nagbag-o kanato ilabi na gayud ala sa nagbago kanato kada tuig pinaagi sa iyang grasya ug panalangin sa mutuo rasab, no, aron nga kini bitawng pagbago nato sa ato ang panaan sa bunyag uti pasabot nga gusto gyud sa atong Ginoong Hesukristo nga kada tuig mabago ang atong relasyon ngadto kaniya. Ano man nga kada tuig gyud nato nga gi-celebrate ang Easter Vigil tungod kay diha sa atong pagsaulog sa Easter Vigil gibago man gud nato ang atong panaan sa bunyag ug ang atong panaan usab sa ato ang pag-commit ngadto sa Ginoo. Una nga ato gyud nga gisaulog kanunay ang bihilya sa kining gitawag nato sa pagkabanhaw ni Kristo. Labi no, dinhi na lang una kita kutob mahigala ha. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Mga na milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.